Okay, so may butang mga ka-action balita live kita karon diri sa may barangay Mag-Abo, lungsod sa Amlan. Diin atong sikpatan ang dunay traffic accident nga nahitabo kaganihang buntag no, gibanabaran ni mga alas 6:20 kapino kulang. Involved ni ini usa ka rouser color pula, diin gibaniho sa usa ka lalaki nga taga lungsod sa Amlan lang usab. Samtang ang motorsiklo nga Click 125 color itom ang wala pa kini mailhi ang driver niini. Sumala pa sa ato ang nakuha nga impormasyon nga kining driver atong ipangutana, driver sa rouser nga sugat na kining duha o mialigar kining mi overtake kining Click 125 color itong nga gikan og norte nga bahin. Dugang pa nga nakapagkaanay kini sila o miresulta sa pagkadisgrasya sa maong lugar niini nga barangay Mag-Abo, lungsod sa Amlan. So sa pagkaron ang driver sa Click 125 doon na kini siya pangus o gano'n ay samad pati sa iyang ulo. Sumalapas na mga nakasaksi kay pag-abot diri wala naman ang maong driver sa Click 125 color ito. So karon gidala na sa balay tambalanan sa usa sa dakbayan sa Dumaguete. So muna to ang naghihita karon bahin nini o karon ang atong kapulisan nga padayon pa sa ilahang investigasyon lambigit ni ini nga traffic accident nga nahitala karon lang adlaw o kagaya buntag. Wala pa registro? Wala na yung box? Wala, di mabring yung box. Sino? Nakuha man ang gangguan. Dapat lapoto lang yabe? dapat ipot din na dyan. Wala ato ba yun? Hindi kagyanin. So mga ka-action, palihog lang to no, katong ato ang driver sa Click, ato i-flash tong iyahang number. So sa pagkakala sa hospital, so sa kabalan ng Magete, ang driver sa Click na color itom nga diin na disgrasya karong alas 6, so ganyang alas 6:20 ning barangay Mag-Abo, National Highway, lungsod sa Amlan. Alang sa atong action balita live diri sa may lungsod sa Amlan. Kini nagyapon si Rudy para sa ato ang news update. Keep safe everyone and we trust in God.